Ako si Andrea, ginaingon, dako nagkalainan ang panahon kaniadto ug sa karon. Kaniadto ang mga anak, mahadlok bisag sigahan lang sa mata sa ginikanan. Karon, ang ginikanan ay mahadlok kung masuko na ang mga anak. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. O Charlie, kompleto na kining imong mga gamit, ha? Naana dihang imong back towel. Kung sington kag maayo, yag kalimot sa pagbutang ni anak sa imong buko-buko. Thank you, Mama, ha? Thank you, Mama. Thank you. Sige, nagawas na din his pie. Aron makasakay ka dayon, og dili ka malate sa imong practice. Okay, Mama. Sige. Lips to lips sa tama, Mama. Sige na. Thank you na. Sige. I love you, Mama Drea. Love you, anak. Sige na, Charlie. Bye na, pag-amping. Kisa ko, Mama. Kinig, anak. I love you, Mama. Dako na ka, oy. I love you, Mama. Kinig, Charlie, love you, nak. Balik na ako, kiss, Mama, ha? Tigchut pulans paglitok og I love you na kung anak ka. Si Andrew, siya na sabang akong atimanon. Nagmata na tingali. Okay, and 1, 2, and 1, and 2, and 3. Farah! Stop the music. Unsa man na imong lihok, Farah? Kahinay? Dance with the music. Paminawa ang music, aron matiming ka. Bungol. Oh, from the top. From the top, Coach. Saman di ay, ma'am. Okay, and 1, 2, and 3, and 1, and 2, and 3. Charlie! Part na kini sa lifting. Asa si Farah, go! Agay! Aray! Agay! Oh my God! Agay. Oh, nana. Okay, nana. Nabutangan nag-ice ang imong legs, Farah. Coach, sorry, ha? Padayon ako alasan niya. Coach, nga, iya man kong giwakli. Tinaot kini Inday, Farah. Nataktan lagi kag tingog. Yes, Coach. Sorry kay Coach. Gisapot mag ko sa amo. Naglapad ang aung kay sikik away sila sa mami ug daddy. My God, Farah. Kung wa ka sa kondisyon, ayaw pag-practice. O, dili ba musulti ka nga, dili ka ganahan. Kay pulihan ta ka. Coach, hayaw lang siya kay teamwork naman ni Coach. Teamwork. Teamwork. Bati ang resulta, Charlie, kung usa ninyo mao'y makaguba sa performance. Championship na kini atong gipraktisan, Farah. Charlie, ayaw kalimot ni Ana. Okay. Charlie, anak, relax. Sukad ba? Karoon mo ako bati agol ba? Naunsa man ning anak, ka. Pag-pray, nak. Panghayo ni Lord nga makuha ninyong duha ni Farah ang kampyonato. Ay, sorry, late ako. Hindi na masab ka, Farah. May gani kayo doon na pa'y 45 minutes nga gihatag ang event coordinator. Sige na, pag-ilis na. Nag-ilis akong daan, Tita Andrea. Hubuon ako ni akong gisapaw. Kanay performer, always ready. Ma, ayaw magsulti ta. Nga bang magulanon ka man, ha? Magdos para. Unsa? Imo din gihilabtan si Farah, Charlie? Mama, kalma malagod. Relax lang unsa. Charlie, kabata pa ninyong duha. Oso? Kanang nakabuhat man mo ini, ha? Nga angay raman na sa magtiayong buhat, ha? Grabe sa reaksyon, Mama. Relax lang yan unsa. Dili ni madaog relax, Charlie. Ay, Mama, kay ka, pabida. Dili ako aman, gibabdo si Farah, oy. Gumabdo si Farah. Pagitaan lang kuno kog laing Paris ni Coach Loloy. Si Genevieve kuno.
O sa sunod adlaw larga na may paingon sa Paris, ma. Kay aron makig-compete sa lain pong nasod alang sa Latin Ballroom Contest, ma, Andrea. Ay, pastilan. Kadaghan og maayong ballroom dancers na kontra nila ni Charlie. Kulbahan kong maayo. Huwag kayo salit sa imong anak, Rita. Aran ako, perfect ang performance si Charlie uban silang partner. Hala, kita! Kita tanawa! Sila si Charlie o si Jenny Bean mo na champion! Yes! Dakuha de sa kasa na daong nila ni Charlie o Genevieve, no, Andrea? Wa pa mo uli si Charlie dinhi sa inyo, Tita Andrea, Tito Elmer. May tingali nga mahibaw mo sa among gikasabutan. Nga, unsa Farah? Mag-live-in naming diwa. O kung mga anak ko, siya ang muangkon nga si amahan sa akong ianak. Unsa? Charlie! Gano bang may desisyon ka man nga wa man lang gani musulti na mo ni Papa ni mo, ha? Ma, sakto yung si Dad, Lunsa. Bisa na, Charlie. Pareha Nagbaw ka. bitigong Papa. Dili kay ikay amahan si bata. Uy, katawan ka lang sa tinuod nga amahan niya na. Yung pag di mo magbuod sa akong desisyon! Uy, Akong desisyon ang matuman, Mama Andrea! Papa Elmer! oh, Lain migbayas para! Thank you, Charlie, ha, nga ako imong gipili kaysa imong parents. Bida, love di kay. Luoy ko niyo. Ang kaslan. Kay luoy ko ingon man sa bata. Anak istorya pa diha, uy. Thank you. Ako nga mo ibutang sa birth certificate sa bata. Ikawasan na. Of course. Mag-sex na ta na. Ha? Mag-sex na ta. Oo, kung kining basig ang maun sa tao ng bata. Anong maun sa man? Kabati ka sa mga sulti sa mga minyo nga pakati. Pakatihan ko no ang babaeng mabdus aron dali ng mga anak. Di pa pakatihan pa. Hala nga ni. Kapitong. Sige. Charlie. Charlie, ni strong na imo, Charlie. Saksi strong na nidaan gito. Charlie, saan ka, Charlie? Pagbarbil niya. 1, 2, 3, 4. Charlie. Dako na gyud kalainan ang mga bag-ong tubo karon. Dili na mamati sa unsay makaayo o dili. kumusta na ka si Charlie, no? Nakabalita ko nga lalaki ang gianak ni Farah. Unsa ka kung muduaw ta sa itong anak Andrea? Ma! Pa! Anjo? Si Kuya Charlie, gida sa ospital, kay gidunggam sa mahan sa bata nga, gianak ni Ate Farah. Unsa? Bakit si doktor? Kung mula pas nag 24 oras o hindi makamata si Charlie, nagpasabot kini nga, patay na siya. Lord, natagi paglaing kinabuhi ang among anak. Lord, kaginoo. Elmer? Elmer, hindi mo kang mga mata ni Charlie. Atunin akong doktor Andrea. Dong Charlie, ang Ginoo mo inangitag paagi, pero may balik ka na mo, dong. Salamat ni Lord nga iyak ang gihatag ang laing hikayon na. Lord. Ang amahan sa bata nga nagdunggab ni mo nadakpan na. Og si Farah, tuan na siyang mami ug daddy kay nagbalik na usab kini. Og milarga sila dong sa laing nasod. Okay naman, Andrea. Lis ni ako. Nabalik ko sa mga maayong kamata. Nabalik ko ninyo, Mama Andrea. Nabalik ko. Maayo gyud ang Ginoo. Iyang gibalik ka namo si Charlie nga nakalimot na unta namo nga iyang pamilya. Salamat sa second chance nga gihatag ni Lord kang Charlie.
Mao ko mga kasama ang kaagi ni Andrea. Dinining tulumanon. What's the style? Second chance is style.